Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 6 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 6, bersikulo 52 ngadto sa 59. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga tao. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang unod? Aron kanon nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton sa kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, ug mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa mao kini ang pan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan, ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinaguga sa Capernaum. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.